Day. Maadto sa og lungsod day ha. Asa man kala kasabaan kong mama la dili ka pwede mo lakaw la. Ay dili lagi. Dili lagi ka pwede mo lakaw la kay kasabaan ko ni mama ako ra bay nagbantay ni mo la. Palitan di kag pan day daghan pan. Apili ice cream la. Oh. Yara ka ha. Ina na si mama la. Si Lola bayay bisig baho kayo way ligo masigi pa maglaag. 1 hour later. Beng. Asa si Lola nimo? Si Lola. Ingon ka pabantayan pero wala ko gibantayan. Asa si Lola nimo? Ingon siya palitan ko niyag panog ice cream. Wow. Asa ka ni padong? Sa merkado. Alangan magsementeryo masamang kamaoy. Ano gipalakaw man to nimo nga bag-o tong kubra sa senyor. Di man siya kimpang man mulakaw man jud siya. Pagdali apas na. Pagdali kay ma. Di ko kuyog ma. Mukhaon ra kog panog ice cream. O lagi kuyon. Sakay ka la? Ade dong. Dagan dong kay go koron ti ka dong. Ha, koron ti ka. Okay, sige. Di nang matana ra ko la ba kay bisin niya kanang narungsin ra ka og para la ba. Bisin nagpara-para ro roy ka. Unsa may pagtuon nimo ka dong? Kuwang ko kartiyo kay mo para ra kunin mo ya di ko sakay. Ha? Ha? Joke ra la. Dili la. Sakay nila. Dili la. Unsa ni motor dako ang kanang gipuranan unsaon? Ay pati sa nimong dako ala kay mga may ako anggi. Da murag patay siya. Sus, grabe hagin ni nga tigwong pa sa kyun og motor. Sakit pang hawakan dong oy. Sa motor dong oy. Da, sakay ka di. Nya na lagi dong. Ano ba ta ko dong? La. Unsa man ang pagkasakaya la di ba na mao? Mao man ni diri ang gamay. Oh my god. Magbuwang bilang partiyo gid la. Unsa naman galain? La, gunit ya la. Nung dong kay mangihi ko dong. Mangihi ko dong. Sunod la ba og mulakaw ka pa kaya pero la ron din ta maguno-huno og makae ka bahala ang mangihi mayad ha. Dari o pangya na ubos ay. Pag inay da la ma. Bisin na higma. Mangihi daw, dia lang wat. Kita. Wata ko dong ha. O lagi. Dahil lamok dong. Lupad. Sakay og tiguang sunod eh. Iani tiguang eh. Dia la sus, ni taon la di. Sa pa may imong taguan na lang, ingon naman nag balbakuha nga lagom. Oh my god! Saslay. Grabe ha, ka mangihi la. Damang pangutot. Unsa ka ba dong? Ay na. Kana bitang uwan, mag-uwan. Kusog kayong uwan. Ini Ikaw? guman ana, naadyo na dugdug. Mura man tog daang songo kanang momho atong Gamay na kayo doon. Nakaon ko ganina ay. Lugaw dong. Nakaigit ra ko gamay. pagdaper na sunod la ha. Mapalit akong pampers dito sa lungsod dong. Grabe. Huwang pasakyon mo patong pa mas pikas-tip na to tanan sa bata. 1 hour later. Nah, ana ay. Palakaw mo ganun yung apuhan mo eh. Huwag lagi ni dah lagi. Ma, Lola. Oh, asa man imong gipamalit? Ay, nga kung naama mo diri. Lola. La, asa kong ice cream la? Ay, sus day nahili sa dami. Day yung ice cream day oh. Nga akong pan la. Sus, nakikita mga iro dito day luoy kay way mga kaon. Ako lang sang gihatag kay palitan nga tika ini kasunod akong kubra sa akong senyor. Ya asa na maron imong kwarta? Nahurot na kay nag-jollibee ko rito. Nag-jollibee ra nahurot imong kwarta, mo gyud pinalit. Biho sa kalula, uy, ikaw rin may kaon sa imong kon la. Tawati ka pala ko la. Kuan ko sa akong hair, oh. Nagparibal? Nagpaayo ko sa akong hair. Sana all. O tanaw na amin mo din subos. Kapaapot din nimo kay basi unya gudapon. Ma, wala na nay kwarta si Lula, biyain na lang na dinha ma. Oy. Wala na jud po nay pulos. Ta diri ni isa gatos day para palit lumboy. Na, ana ma isa paita. Ana kay maniud to tayo suwali asa mo kada sudan. Apa ka? Da. Oy. Ah, pulos Lula.